Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanakog bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tawo nga pahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituma niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon og nahinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel og unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang unang pagbasa naghisgot ni Ana nga mitugyan sa iyang anak. Kining anak niya nga si Samuel, bugtong anak, pinangayo ni niya sa Ginoo nga manganak gid unta siya. Niya sa dihang natuman, iya sang gibalik og halad ngadto sa Ginoo aron mag-alagad sa Ginoo, ug mao ni siya nahimong propeta si Samuel nga naghilog aron mahimong hari si Hari David. Nya si Hari David mao ang giila nga amahan sa manluluwas, kay si David man ang miluwas sa mga Israelita gikan sa ilang mga mapintas nga mga kaaway. May man kadto makigubat si David. Mao na ang bag-o sad nga Mesiyas nga muluwas sa tanang katawhan kinahanglan liwat ni David. Isog niya dili mahadlok basta parte Ginoo ang hisgutan. Kumusta man mo dinhi? Isog mo o talawan basta parte Ginoo? Lingian ang tupad nimo. Ing na makig-away ka para sa Ginoo o talawan, ing na kuno. Mura mamog mga patay. Wa may tingog. Kasagaran nato talawan. Kanus aman ta makakita nga isog ta. Basta ihalad nato ang tanan ngadtos Ginoo. Kana bang andam kang mubiya, di ka mahadlok mubiya sa tanan aron ihatag nimo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang andam mohatag sa tanan ngadtos Ginoo? Taas ang kamot. Naay nitaas tulo ka buok, hinay kay pataas no ana. Unsa may pasabot ani? Mao nay hinungdan nga porti natong daghanang problema sa kalibutan, Hasta sa atong kinabuhi kay nagpakaginoo naman gud ta. Mura na magkitay tag-iya sa tanan. Mao na ang resulta, purti na tong ratula. No, katong niisas kamo, tan-aw nako mga bata raman sad. Wa ginay ratol ang bata. No, kay ang tag-iya sa ilang mga butang, ilang mang ginikanan. Igo raman silang mangayo. O, mo na ingos Kristo, di gyud mo malangit basta di mo maliwat niining gagmayng bata. Sige, sige, usab eh, usab. Last chance lang niha, ang di mo isa sa ato pa, nagsalig mo siyawa. Kay wa ka mo salig sa Ginoo, di ka mo tugyan ngadto sa Ginoo sa tanan, tuan nimo gitugyan sa yawa. Na, be, ilhan ni nato kinsa gitinuod yawanon aning ikapitong nobinaryo sa Bisa di Galio o sa Pasko. Sige, last chance lang niha. Kinsa dinhi ang anda motugyan sa tanan ngadto sa Ginoo, taas ang kamot. Wa ko'y sa uban ha. Wa mo mo kuan. Hala na mo diya. Mao na sa unang pagbasa kining kining salmo ningon ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos, awit ni Hana or ni Ana tungod sa iyang pagkadawat sa grasya nga mao ang usa ka anak. Gikopya ni Maria. Tanawa ang atong gospel, mao man sad ni ang awit ni Maria, Magnificat. Iya ning giawit sa dihang ni bisita siya ni Isabel, sumpay ni sa gospel gahapon. Pagdaig ni Isabel niya nga bulahan kasta ng mga babae, si Maria mibaos sa pagkanta nga ang iyang gikanta nga ang iyang tibuok kaugalingon di ay iya di ang gitugyan sa Ginoo, nga ang iya di ang kalipay sa iyang kasing-kasing ug sa iyang kalag mao di ay ang Ginoo. Muna nga kanang mutugyan ta ngadto sa Ginoo sa tanan, makatagamtam gitag kalipay nga way hunong-hunong. Kana bang kalipay nga di gyud mapapas bisan pag sakiton kag maayo, butang na to, way kasakit nga makapapas sa maong kalipay. Kun ang atong kaugalingon tanan natong naa nato itugyan nato sa Ginoo. Muna katong niisas ilang kamot, malipayo na mo kada adlaw. Basta di mo bakakon. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na malipayon ka. Ay, pangutan na. Inabisag di ka kakaog lugaw ighumas misa, malipayon ka. Ay na, pangutan na. O magyaw-yaw. O, maunay atong kabuang masakit lang, maguol dayon. Kahimatyo na ang iyang kaniniang gimahal sa kinabuhi, magmahay dayo sa Ginoo. Aw ako sa una ni aksyon man sa kugmahay na pagkatrabaho nako dito sa land bank, lipay na kay ko kini kakaon na gimig tarong-tarong ani kay tibuok na kong kinabuhi ga eskwela, wa gi tarong kaon, kasagaran luyag asin ang isuwa. Trabaho nako sa bangko, kini kakaon na kitab napagyoy bugas nga tagsa ka sako kada buwan, humay pagyod na kanang humay panagsara kay mi kakaon na dito sa bukid, isuwa man gyud na namo bugas mais, kanang kanon nga mais, isuwa na namo usay humay. Unya kuan man kada naman buwan, ako ginang ipada ngadto sa amo dito sa bukid. Nya kada semana padagyog kinilong baboy kay sus ang baboy adlaw minatay ra gyud og pista kakaon. Karon sige na kay na may sweldo, lipay kay ko. Oy, dangtag usa ka tuig na regular ko mga Abril 1988, mga September man siguro to 1989 na giatake sa papa sa high blood, oy, na stroke, na half body paralyzed, na among sa akong gipada. Sige na magkaon. Bantay na mi diri sa ubos. Ana. Sus, pagka 1989, pagka 1990, igo sa bagyong ruping akong balay, bungkag sang balay. Ground zero, nya gisundan sang gibuwagan ko sa kong uyab, samo. Nako, grabiha ani. Wa pa gani mo tindog ang balay. Ang ako na sang kasing-kasing ang gibagyo. Pun-a na sad pagka 1991 si mama, kay mama magsige man tog lusad, sakas bukid, lusad kay mamalit ba. Lib sige exercise. Oy, gabantay naman siyang papa nga paralyzed. Unya na aman sa daghan kay tindahan sa kilid, siging inom soft drinks ana, paong na sang pananaw kay giatake sa diabetes. Ako'y giatiman latanan. Wa ra ba gyud maayos mama hangtod namatay, hap lang yapon. Nya pagka 1992, ako na sang maguwang laki nahug sa among pantawan kay nakuyapan na bali ang spinal ato ana, paralyzed na sad. Anong galingo-lingo mamo diha? Mao na akong giagian. Nya ako mo ay nag-atima nila tanan. Ako ra may nagtrabaho. Tuapay akong maguwang nga babae nga naminyo sa perting nindotag pagkabana, natabang na sad ko ngadto siyang pamilya. Kay maghilak man sad kay wanay bugas ana. Di apay hasi bana, di apay bisyos bana, hilak man sad ako ra ba sa gyapoy sultihan ako. May mag ako'y namana ana, kamo may namana, nya ako na may hasolon. Na ana na. Nya unsa may akong gibuhat, gitugyan nako sa Ginoo ang tanan. Mi-relax ko og nagsige na lang ko gunahuna, mga matay ra gid ta. Mo na hangtod karon mo na akong paboritong tema, mamatay ra ta. Ingna na imong tupad, ingna ay kabalaka ng problema, mamatay ra ka. Sige, ingna. Sige, ingna. Siging ka problema. Og sa sige na nako ngunahuna ani nga mamatay ra gyud, unya ang Ginoo ra gyud magbuot sa tanan, sundon lagi na akong Ginoo. Sige kog alagad simbahan, Legion of Mary, choir, anang tanan nga activity simbahan makaya nako, sige kog alagad. Ana, wa na ko biyaya kong pamilya, pero sige kog alagad, mao to'y akong pamaagi sa pagtugyan sa Ginoo sa tanan. Nawa akong kabalaka, na-relax ko, ana, mao tong nisod ko pagkapari. So ako silang gibiyaan, napulos mga masakiton, nisod ko seminaryo. Pagsod na kog Hunyo, pagka Agosto, patay des papa. Oh, na, sulbad na, usa. Wa na may atimanono, na, wa na, lubong na ko kanina sad, kinsa aning duha, kanibang hap og mata, o kanibang ni ang galisod og lakaw, mao na ba sa kanimo sunod? Uy, wa naman masundi, ni graduate ko, nahimo na kong pare, pagka 2004, sige, pahimo sila, kay mas daghan naman kog ikahatag. Kay katong Dias Landbag, tagsa ra man tok sakong bugas kada buwan. Karon kada dupa, sobra sako makuha. So, sobra kayo kada dupa. Oh, so, saksako. Kinilarong ni ang, kuha na, ambot lang, pila ka kasako makuha ni. Og diha nako nagsintro nga ang Ginoo ra gyud ay mo provide sa tanan. Wa ra ko ni kuan, wa ko nagkisi-kisi. Munang wa jud ko kasuway anang word nga na stress. Oh. Sa akong pagkapari karon, wa ko'y di off di off. Oh, sige kog atiman aning niya mga naong aning mga buangon dinhi, sige. Kuan, di jud ko ma-stress. Kapuyon lang ko physically nga matog ana, pero human di ma-stress. Ighigda nako, way 3 minutos hagok. Nya mata lagsik na sad. Pero mamatay ra gyapon eh. Mamatay ra gyud. Okay ra man bisyap pilo ka mumot, wa man sa toy stress, patay man. Nabangga man. Ana. Mao na malipayon kanunay ang mitugyan ngadtos Ginoo sa tanan sama ni Maria. Kay ang Ginoo may tuburan sa kalipay, tuburan sa grasya, tuburan sa kaayuhan, tuburan sa kapasayloan sa tanan. Nganong mupiyal pamangka sa bisan unsang butang nga di man nakahatag sa kinabuhi, kapasayloas kinabuhi, kaluwasas kinabuhi. Way makahatag ana kanang imong tupad. So muhatag ra na nimog stress. Oh. Pangutan na, Ingna, wa ka ma-stress akong naong. Sige, ingna. Moingon gani, wa. Wap ana. Pero karon taod-taod, ma-stress na na. Mao bitaw na sa atong simbahan, gitudloan ta ana, kana bitang sakramento sa paghilog sa minatay. Kakuan mo ang hilog? Kanus-an ninyo pahilogan ang minatay? Hilog sa masakiton? Kanus-an ninyo pahilogan ang masakiton? Kung mo declare na nga wa na gyud. Wa na gyud ba? Nya, nahimo naman namo ang tanan, pader. Ana gina, nahimo naman namong tanan. Ginoo na lang gyud magbuot. Mga buangon mo. Ngano mang inyo mang pahilogan sa dihang na di na gyud mahimo? Wa mo kasabot anang sakramentuhas paghilog sa masakiton. Inyong sang huwaton ka ng maningot, nagsiging kuan, sige nagapinal na, nya dali-dalion ra ba ang pari, nya magyaw-yaw ra bag dili makalugar ang pari. Ayaw, inig kasakit, unsa man ang hilog, para na siyas kaayuhan sa masakiton, lawas og kalag. Unahon natong kalag, nya ipawahin natong lawas. Mao na, makapasaylo nagsala kanang paghilog. Mao na inig kasakit sa masakiton, unya, medyo dangerously ill ba, kanang namiligro ang iyang kahimtang sa kinabuhi tungod siyang sakit, pahilogi dayon. Labi na ng mga tiguang, ana, nya mohigda na mga 3 ka adlaw, pahilogi dayon. Tanawa, di ba, sunod si Manab, impas na. So dili na para tiwas ha ang hilog sa masakiton. Dili na para mamatay. Lalaga, tawag nagpari, mamatay na di si kuan. Ayaw, dili mi tigpatay, tigluwas na. Unsa man, itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo. Inig kasakit nato mga igsuoon, anha gid ta makaamgo nga wa na gid ay mahimo, Ginoo ra gyud magbuot sa tanan. Ayaw pagpakaron ingnon nga naa kay mahimo, nga kanang imong bana, kanang imong asawa, naa nay mahimo alang sa imong kaugalingon, wa nay mahimo. Nga kanang imong ginikana, naa nay mahimo nimo isip mga anak, wa nay mahimo kun way Ginoo. Nga kanang imong anak, wa ginay mahimo para nimo, himuon na nimong paglaom sa imong kinabuhi, imong paeskwelahon aron maluwas ang inyong kalisod. Oy sus, og babae na tukhangon ra na. Dahil lang nagsuka-suka, nagdugang panaglaing problema. Nyag lalaki sana, manukhang rasad na. Pero naay Ginoo sa ilang kasing-kasing, sudla nimo Ginoo ang buhi ug ang masakiton, malipayo na. Ang masakiton nga mahilogan, 100% kini akong na-experience, mahimog yung restful, dili restless. Kanang magsiglimbag-limbag, hilogi, muhilom na. No. Sunod ana, din agi na, mulimbag. Padong naman i-deliver, no? Di ma-restless, di ma-restful. Ang uban sad, mga ayo. Daghan naman kong gihilogan nga nag-ilog na ginhawa, ana. Pero pag humaghilog, naayo. Nibalik pa og trabaho. Na human, patay dayon. Ana. Daghan na yun. Nasa'y uban, nga inubag hilog, ikataod-taoran, patay dayon. Pero maayo sa dang uban. Nga naman, ang Ginoo ra lagi nagbuot. Muna si Maria, naingon siya, ang Ginoo akong kalipay, ang Ginoo ra say gabuot sa tanan. Ang mga kabos pwede niyang himuong dato, ang dato pwede niyang himuong kabos. Ang mga gamhanan pwedeng mahimong mga ulipon, ang mga ulipon pwedeng mahimong mga gamhanan. Ug mao na hitabo ni Hari David. Ang mga gigutom mahimong busog, ang mga busog mahimong gutom. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang batig naong mahimong gwapa o gwapo, ang gwapo gwapa mahimong batig naong. Ginoo ray magbuot. Nabita ko'y amigang nagpamisa karong bag-o, nya 7 na mi katuig wa magkita. Ingon din siya nako, "Pader, nagkagwapo naman ka." Nako ha? Sure? Ni siya, oh, picture pader be. Ana, tanawa pader, di ba lahi ra jud kag naong sa una. Ah, kuyaw kay may madebela pa to. Nausab namang iyang pananaw. Pero pag yung madring ni sulti nako, "Pader, gwapo man day ka," wa gyud. Amot lang ano na sila. Musulti man gud ang madres tinuod. Kana makakita sila sa tinuod, baka mo gud mga ulo-uluhan mamo. Usahay ulo-uluhan ra man mi ninyo. Kami sad kusog sa kay mi mulo-ulo ninyo. Pero bitaw eh, ang kamatuoran mao gyoy puy-an sa tawo nga nasuod sa Ginoo. Mo na ug mosalig tas Ginoo, maigo gid ta sa kanindot sa kinabuhi nga gisulti ni Maria ug sa kalipay nga gibati ni Maria. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Eh, ingna sugod karon itugyan na tika sa Ginoo. Sige, ingna. Itugyan na tika sa Ginoo. Pasabot, di nako maningkamot nga ako kang luwason. Pero paningkamote gyud nga motuman kas Ginoo. Unsaon man, higugmaa ng imong isig katawo. Ayaw nagyawyawi, ayaw nagkasabi. Sama ni Maria, bisan pa ang nagpatay sa iyang anak, wa niya kasuki iyang gihigugma. Kay nga naman, Ginoo ray magbuot aning tanan. Ang akong role, sulugoon ko sa Ginoo, magsigi ra gyud kog higugma. Kay nga naman, ang iyang kasing-kasing, kanunay malipayon, way kasuko, way kaguol, ug way kabalaka, kay ang Ginoo mo'y naghari sa iyang kasing-kasing. Hinaot unta maliwat ang Maria. Kana bitang gasigig hatag og slot nato dinhi. Karon ko ana ra bang atong slot, no? Ang sa ikhak murag 10,700 na kapin. Pero napay mga 9,000 nga atong palitonon. Tag 100 ra man eh. Malipayon kay mo inyo ning hotdog palit. Ngano man, para nis mga kabos. Ipalit nato og mga pinaskuhan sa kabos, 5 kilo rice ug uban pa. Karon ni nato himuong mga pizza 26 tingali nato i-distribute. Ananay nang donate diha na nasa tay gipamalit, sugod-sugod na tagpamalit. Kini nagpaila nga kon muhatag ta ngadto sa uban sa ngalan sa Ginoo, lipayon tas Ginoo. Sure gyud ko ang tanan nga mihalad sa ilang edad ngadto sa mga kabos pinaagi aning ikhak, malipayon gyud. Ang inyong tuig pulos malipayon. Dili tungod kay nakahatag mo, tungod kay namati mo sa Ginoo nga miawhag na amang kay gamayng extra diha, ipaambit na diri sa wa gid taoy ila. Ana, no? Malipayon kay ka. Muna ang kabos giisa. Ako sa una kabos, karon di anak ko sa babaw. Oh, di ba? Sa una mi sa Digalyo, anhara ko diha sa ubos, magduka-duka, hingoy ab ana, makahinomdom lang ko nga nagsimba di kay kaadlawon man ingon ani ba? Ah, tanawa di ba nanay naglaway diha sa kilid nimo. Pero sa sige yung sunod sa Ginoo, sige yung hatag, karon di anak ko sa babaw oy. Wa ako magtuo arin ako dire. O naingos Maria, ang mga naas trono gipakanaog, ang dias ubos gitagaag trono. Kanisang ni aron gabarog naman ko dire, sunod ani naog na sad ni. Di ba? Ana ra na, pero maguol ba ta? Dili. Ang Ginoo maoy ibutang sa kasing-kasing. Manindog na ta.